dito ba? Murag naghulat na to sa kuwa kay. Hindi na sinumbagan eh. Hindot siguro eh. Oo. Sa sinumbagan eh. Winjog. Asa naman tong train ng uno na? Hindi ko gusto niya mahimong professional nga boxing hero tapos wa pa man. Matay uto na kayong kaayong kaya po na ito. Tawhana eh. Kutomon ang puntaan eh. Kasi mulat ang tawhana eh. Kahuyan man eh. Muning giingon ni coach sa kuha na mag-training diri. Bahala na basta professional bitaw. Ano coach? Sugod na. Ay sos, ganihar ako sigulat nimo. Ay na diri. Uy. Patay. Tigir wa, wag yung giandaman yung training wa. Mugani ay. Ano makanya mo na magsuot ko diyan eh para ano ba? Safety. How? Ay, busak ta magsugod. Mag-stretching usa ka. Sige na. Push up, push up. Push up. Ay sa coach kay ako sa ning hubuan kay gangi. O sige, sige. Pagdali, pagdali kay. Ay na. Dugay ni mo gani haro si guwat nimo ba? Gutom na kayo. Sige, push up. 1 to 10. Kakuya ba ani coach? So, si angal-angal pa mo kayo gani haro si guwat nimo. Para magbayot ay. Sige, sakto na. Inom na. Dugay nga. Sige, stretching. Sa mga kamot. Yan na. 1, 2, 3, 4, 5. Luya man lagi. Sa maning. Di ka mahimong manipakyawan ng maungo na. Sige, siguro na ta. Kain na. Na. Sige, di. Taysa. Sugan. Untok ay. Uyay mo kutsi mo pa. Sige. Tara. Uy. Wala naman. Maninood man ka. Training naman eh. Oh, no, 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 no. Coach. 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 Coach.